Nagtuo si acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga posibleng internal conflict ang hinungdan sa pagkatanggal kang General Nicolas Torre III isip hepe sa Philippine National Police. Kung naging chief PNP ka na, tingin ko demoted talaga siya. Because wala nang mas mataas pa dyan sa pagkapulis mo. Diba? Hindi ka naman pwede ilagay sa ibang appointed position like NBI. Yan naman yung appointed ng demoted siya. So tingin ko may internal na conflict talaga na nangyari dyan. Girilib sa pwesto si Torre nitong Lunes, Agosto 25. Gihulipan si Torre ni Police Lieutenant General Jose Nartates Jr. Hindi naman din clear yung statement ng Malacanang kung bakit siya tinanggal. Kaganiha, Agosto 27, gikumpirma sa Malacanang nga dunay laing posisyon sa gobyerno ang gitanyag alang kang Torre. Usa sa mga rason sa pag-relieve kang Torre sumala pa ang pagsupak niini sa balaod ilawom sa National Police Commission kun napulkom. Dili sab kumbinsido sa Duterte nga gigamit kini nga rason aron lipaton ang publiko sa isyu sa anomalya sa flood control projects. Mas more on tingin ko talaga internal conflict yan kay Torre. Hindi sila nagkakasundo. Kasamtangang anaa sa Dahig, Netherlands, si Baste kauban ang iyang maigsuon aron mobisita sa ilang amahan nga si kanhi President Rodrigo Duterte nga anaa sa detention facility sa ICC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.